Gisaulog karong adlaw sa nagkadayang LGU sa Mindanao ang ika-160 nga birth anniversary sa atong bayani nga si Gat Andres Bonifacio. Ani ang report. Gitambungan sa Safety and Security Forces ug mga empleyado sa Davao City Hall ang gilusad nga programa alang sa pagsaulog sa ika-160 nga adlaw natawhan ni Gat Andres Bonifacio sa iyang mismong monumento sa Magallanes Corner CM Recto Streets sa Davao City. Gipangunahan ni Davao City Vice Mayor J. Melchor Kitain Jr. ang paghalad og bulak sa LGU ngadto sa monumento ni Bonifacio. Mihalad sab og bulak ang mga ahensya sa gobyerno ug uban pang sektor. Nagtapok sab ang mga opisyal sa Cagayan de Oro City sa Bonifacio Park sa Plaza Divisoria alang sa adlaw natawhan sa bayaning si Andres Bonifacio. Ana sa aktibidad si Vice Mayor Jocelyn Rodriguez, mga konsehal sa syudad, ingon man kasundaluhan ug kapulisan. Naghalad ang LGU ug law enforcement units og bulak sa monumento ni Bonifacio. Kanang pagtabok sa dalan, na dili amay mo tabok. Kita mga Pilipino, pag makato kita sa laing nation, may kita mag-follow sa mga rules and regulations sa traffic. But here in our own country, we do not follow. Because we lack tradition. Samtang nagpahigayon sab og peace concert sa Kiosko Kagawasan ang Cagayan de Oro City Police Office uban ang City Hall Band. Nagkadaiyang kalingawan ang ilang gitanyag og serbisyong medikal ug uban pa. Gisalmutan sab sa mga opisyal ug empleyado sa Zamboanga City Hall lakip mga personahe sa mga ahensya sa gobyerno ang gipahigayong flag raising ceremony sa City Hall grounds sa syudad agig pagsaulog sa ika-160th birth anniversary ni Andres Bonifacio nga giila is si Father of Philippine Revolution. Atol sa mga aktibidad, gipaambit sa LGU nga nahimong inspirasyon si Bonifacio gumikan sa gipakita ni ining gugma og kaisog alang sa nasod. Giawhag sab ang mga Zamboangueño nga magiusa alang sa pagkabot sa kalambuan sa syudad. Ang pag-display sab og Philippine flag sa City Hall ground kabahin sa mando ubos sa memorandum circular sa DILG Region 9. Samtang nitong November 27, naghiusa ang kapulisan, General Santos City LGU ug uban pa sa paghinumdom sa ika-160th birth anniversary ni Gat Andres Bonifacio sa monumento niini sa Plaza General. Atol sa commemoration, unod sa mensahe sa General Santos City Police ang pag-engganyo sa mga Pilipino nga sundon ang kabayanihan ni Bonifacio pinaagi sa aktibong pag-participate alang sa kalambuan sa nasod. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.